More vocabulary, then meron ding dictation and writing sa bandang huli. So, itong ano lang, itong slide lang na ito, and then siguro nakakita na mo sa mga previous nga mga lesson. Sa before ani nga lesson is nag-story ta about atong mga double consonants, kung paano siya nang basahon o unsay naka-diferensya, unsay mga diferensya sa iyang pag-pronounce, okay? So, kani siya, first picture is Chuki. Chuki. So, imo na siyang isuwat din ha, ang Chuki. Then, Toki. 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 TH. Toki. Toki. Rabbit. Next is yepoyo. So, ang word nga yepoyo, yepo. Yepo, pwede mo butangan og yo, pwede pong dili. Yepo. So, for example, kung maana ka sa imuhang manghud nga, guwapa. Yepo. No mo yepo. Yepoyo. Yepoyo. Okay, yo is a bit respectful form of words. Yepoyo. So, ang nakalagay dito, flowers, pero hindi yan siya ang Korean sa flowers. Ang Korean sa flowers is quote, but ang kana siya nga item is yepoyo. Kaya yepoyo, yepoyo, yepoyo. Soyo, soyo, soyo. For example, kanang taste gani anang yak medicine. Kanang pait. Pait na siya, bitter. Sa English, bitter. Pait. Or pwede po ka maana og, for example, kaning siya, ako ani no, sa igo soyo. Please use this. Okay. There are words nga daghan og meaning. There are words nga daghan og meaning. So, for example, kanino, kalo. So, anak ka nga, moja so. Moja so. So, put on your cap. So, kaning soyo, daghan na siya og meaning. At kaning naa sa picture, specifically, siguro, nang hilabot na siya sa tambal. Bata. Nang hilabot sa tambal. So, pait. Napaitan siya. Then, next, kuan kayo ning picture. Understood kayo? Papayo. Papa. Very busy. Na-late na siya. Dagan siya. Nasway na ba mo ka-late? Siguro, kung wala pa mo kasway og ka-late, wala may trabaho. Joke lang. Papayo. Busy. Busy. Papayo. Very busy. So, i-rewrite na diyang papayo. Next. Popo. Kiss. Popo. 뽀뽀를 했어. 엄마가 아기한테 뽀뽀를 했어. Okay, nindot mo ko ng kisa ng bata kay cute. Okay. Okay is shoulder. Okay. 머리, 어깨, 무릎발. Okay, this is okay. And next is 허리띠. Belt. Nag-belt mo? Wala. Ako'y nag-belt. Di ko ka nag-belt. Sakit sa hawak. Walay freedom ang akong bil-bil. Sa mga nag-belt, inyohang gihigtan ang inyohang lawas o belt. Wala na freedom na inyong bil-bil din na. Dili ka gawas. Isa ni? Dili ka daloy. Horiti. Okay? This is stew. 찌개. 김치찌개, 된장찌개. 자, 김치찌개 is kimchi stew or soybean paste stew. 된장찌개.
Igutom na ko. Magkimchi-chige ta. Chige, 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 chige. Then, next elephant is 코끼리, 코끼리, 코끼리. 코끼리 아저씨가, 코끼리, 코끼리. 오빠, 오빠. Oppa is elder brother. So, kanang tinuod niyo yung nga oppa, madaing na yung oppa. So, diri sa Korea, maski, of course, ang kanang uban, mag-upa-upa na sila. It's just a respect or kung dili ka ninyo kaila ang tao, niya, gusto mong magkuya sa iyahan, niya, na isip nyo na, ang kuya sa Korea is oppa man di ay, no? So, ako ni siyang tawag og oppa. Minsan, mailang ang tao ngay nana, kay, ang tawag ninyo og kuya is kanang close lang jud ninyo. Close sa inyong heart. Like, for example, your boyfriend. Kung dili nimo siya sa tinuod nga kuan igsuon dili nimo siya tinuod nga kuya, so siguro imo nang boyfriend. Or sa mga estudyante, natural sa ilaha ang moopa sa ilahang kapwa estudyante na pero walay meaning. But for example, kung ikaw you are a foreigner and then kita ka Korean oppa, nakita ka og Korean nga lalaki nga gusto nimong tawagon og kuya, gitawag kag kuya. Okay ra siguro kung di siya mailang. Nganong nag-upa ka na ako nga di man ta kaila. Anyway, that is oppa ha. Oppa, and then tail is kuri. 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 Naba mo tail? Naba mo ikog? Ikugan. Ikog. Walay ka ikog. Hala. Lahi na po na nga word ang kaikog o ikog. Okay? Kuri. Kuri. Ko. Kuri. And then, 쓰레기. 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 쓰레기 is basura. 쓰레기. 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 And then roots is 뿌리. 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 I hope insakto. Anyway, more practice and wala may audio sound good ni. Anyway, ang akong basa mo lang siya ha. Then diri ang nata diri sa na ay mga question. Okay, dictation na siya. So magsuwat mo. Are you ready with your pencil and paper? Are you ready with your pencil and paper? Okay, let's hear from the audio. Please answer now. 3. 듣고 써보세요. 1. 코, 코, 코. 2. 꼬, 꼬, 꼬. 3. 또, 또, 또. 4. 쏘, 쏘, 쏘. 5. 오빠, 오빠, 오빠. 6. 꼬리, 꼬리, 꼬리. 7. 뿌리, 뿌리, 뿌리. 8. 토끼, 토끼, 토끼. 9. 어깨, 어깨, 어깨. 10. 조끼, 조끼, 조끼.
11. 허리띠, 허리띠, 허리띠. 12. 바빠요, 바빠요, 바빠요. Let's check our answer. Let's check our answer. Pero kung gusto nyo na di pa i-check ang yung answer o mubalik pa mo og kuan, paminaw, you can play back diha nga part. Display. Okay, let's hear it again. 3. 듣고 써보세요. 1. 코, 코, 코. 2. 꼬, 꼬, 꼬. 3. 또, 또, 또. 4. 쏘, 쏘, 쏘. I am perfect. 5. Okay. 오빠, Opa, 오빠, opa, 오빠. opa. Opa yan. 6. 6. 꼬리, Uri, 꼬리, uri, 꼬리. uri. 7. 뿌리, Uri, 뿌리, uri, 뿌리. uri. 8. 8. 토끼, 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 토끼. 토끼. 토끼, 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 토끼. 9. 어깨, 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 어깨. 어깨. 10. 조끼, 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 조끼. 조끼, 조끼. 11. 허리띠, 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 허리띠. 허리띠. 12. 12. 바빠요, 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 바빠요. 바빠요, 바빠요, 바빠. So, 선생님 got a 100%. Okay, have you do it correctly? Do you want to practice more or do you want to see the words first or doon sa picture dictionary? You can play it again. Thank you so much for your hard work. Have a blessed day. Stay safe.